diha o. Nagpahipi na po na siya diha o. Timing nga eh. Timing jud kayo kay hindi kayo ang panahon. Kusog kayo ang hangin. Nya once kusog ang hangin, panugnaon ta sa kinahanglan nga magpainit ta. Ay, hinaot nga. I-approach na ko ni mo dyan ko. Madhana dyan ka. Grabe ka magpaikot na sa sinibo sa dyan. Uy, kapila na dyan ako tintala. Di dyan mada. Nga, sipsi mo ta ko gamay. Bata ko gamay. Hindi mo dyan mada. Pero karon kinahanglan nga. Maako na gin siya dyan. Tugay na dyan ko nangantoy ni mami ko. No. No. Ginagawa mo? Uy! Hala, uy! Imo kong gikuhan mo ka. Pang! Hikap naman. Ay, hikap. Dili. Ayaw lagi mi. Biga. Sige, usahaw lagi ni magtintal ako. Di ko matintal. Di, wow. Imo na kong nahikapan, miga? Ano di man siya ka magpatintal? Uy nga, ganahan, dugay rin siya kung nag-alaw-alaw siya na yung mumigo ay. Nga, waman po ko galaw-alaw. Di mo ko ganahan. Ay, susunod. Ayaw, tawar, miga. Ayaw, kong tintal lagi. Di ko matintal. Di lagi ko matintal. Sa primero na nandili. Uy, matintal rin. Primero? Ano ba? Nga, waman ko katry, anak good. Ako'y bahala niyo. O, kani, bawal ka try. Ari lang try na ako. Kaya dugay rin siya ko naghando. Hindi mo, migo. Sige na, migo. At ito lang taon dito. Di ko bahala ka. Ay, di ko. Idlaksa dyan. Makuha rin ka. Tanawan dyan na to. Gani kung paano si anak may hana, uy. Sus, kung di pa ko mahadlok anang butanga ba? Hagbayar ko ng gikupuk-kupuhan. Sus, mahadlok na di ko sulti sa akong papa. Ingon ba ko papa nga dong. Ayaw jog tuog palabian ng mga babae. Kay kana. Mga kuha na sila. Kana mga bakakon kuno kay. Kana ko nung bangaga. Makalanag. Makalanag. Pasabot na makalanag. Makahilo. Wangay paggunit ra ba tong miga oy. Pag ana-ana niya ba. Patay ning gana man. Ning lihok ni si Junior. Kani kay maglain man akong puson og di nimo gawas. Ako na ning ipangihi. Ipangihi tani oy. Ginagawa mo? Nawala lagi. Kaya ganahan man dyan sa kung ano na ba? Sa kung hikap-hikap. Pag nga nang dili gud ari nga nako ipa. Kuan ang iyahang pagtagana nga na mo ari pagit siya diri sa libon. Mapitira mo ta dito ako. Ako na lang ta dito ang bahala niya. Di na siya mahago. Free na gani ha. I-offer na nako ta na free. Nga nang dili pa man dyan siya. Oy. Oh. Tunawara. Oo. Sustarok ayo eh. Ganahan sila nanginig sa dyan na. Patay. Wala. Ay, nagumpo na. Wala. Magpunsa ka ni siya nga. Nanghibo man. Ay, dili pa sa libon. Nga naman man ko niya kidain taon. Uy! Diyos kinigit si Migo nung hangol dyan. Di dyan ko niya patilaw na ko. Nga ko wiling ramon siya kay ko. Oh, kini. Kini kayo naghubo. Pasabot. Ay, makita na ako ang iyaha. Tatawa na ito ni anak ba? Or anak? Ay! Migo! Wow! Kadako! Uy, sa
Asa mo koy? Kaihi ko na kaihi ko. Ay, chucho. Sabi ko malaog kayo ka. Dili ka mo share anang imo nga. Pagkadako mo yan na. Huwag kay batasan. Busok! Kamigo ba? Huwag magkay batasan. Ako pa. Bahalang tagon ko ni Mugway patat. Ay, puta nakita na ko ang imong busok. Ala! Ay, ako gumitin. Ikaw ba? Laog kay kami ko. I-share na lang ko. Hindi lagi. Oh, Masuko ko papa lagi. Dili na ka makaenggas. Ano kami? Ako, ano ka?